Hello mga papang. Welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Nag-live kita karon kay magahisgot kita kabahin sa pagtuo ug sa kinabuhi ni Jesucristo, isip usa ka Kristiyano o isip usa ka Katoliko mga papang. Kung bago pa mo sa akong channel mga papang, Sam's Transformation, palihog subscribe na lang po no. Follow, like, and share para daghan kaayong mahayagan mga papang. Ug ayaw in taon kalimot sa pag-post sa bell button para updated mo sa tanang mga videos na ako mga papang o live ng ipangbuhat nako sa ako ang YouTube channel, Sam's Transformation. So para sa mga baguhan pa lang no nga nilantaw sa ako ang channel mga papang nga Sam's Transformation, kinahanglan ato gayud sination og kinahanglan atong mabaw-an nga kita gahisgot kabahin og pagtuo og sa kinabuhi ni Jesucristo mga papang para daghan usab ang malamdagan nga atong mga igsuon mga papang no nga na simang na sa laing dalan mga papang. Maayong hapon din ha sa tanan nga mga nag-drive karon, magampo lang puta nga safety kitang tanan no nga unta ilayo kita sa disgrasya sa aksidente mga papang. Maing hapon usab sang nangapi din ha no kay gaduka na, so snacks time na, pang snacks na mo mga papang katong mga gapang trabaho no, mapribado man o mapublic. Maayong hapon din ha sa tanan ug sa tibuok kalibutan no din ha sa mga public places no, public market ana mga tindahan no, sa mga karnihan, sa mga gulayan, sa mga isdaan, sa mga dry goods section. Maing hapon sa tanan no, ug ilabi na gayud sa atong mga laborers sa tibuok kalibutan nga nitrabaho gayud sa bugat nga pamaagi alang-alang sa ilahang pamilya no, bahalag bugat basta kay makakaon ra ang pamilya ug masulbad ra ang inadlaw-adlaw nga problema, buhaton nila ang tanan no, bisan bugat pa ang ilang trabaho. Saludo ko ninyo tanan mga papang nga nagtrabaho din ha. So God bless to you and God bless to your family mga papang. Ang atong programa sa Sam's Transformation mga papang, atong basahon ang gospel no o ebanghelyo sa ato ang simbahang Katoliko no, kung unsa ang gibasa din sa pari mga papang, mauusab ang gibasa nato dinhi no sa misa no, unsay gibasa sa pari sa misa nga gospel, mauusab ang atong gibasa dinhi mga papang. Mao kini ang schedule sa matag adlaw-adlaw nga gibasa sa pari panahon siya mumisa mga papang. Busa kitang tanan mga papang, giawhag kita sa pagsimba matag adlaw-adlaw no sa tibuok kalibutan mga papang. Kay ngano maura kini ang atong gahom, maura kini ang atong taming ug maura kini ang atong guidance sa ato ang kinabuhi sa matag adlaw-adlaw mga papang, nga makaampo kita, makasimba kita sa Ginoo kay haron hatagan kita og direksyon sa ato ang kinabuhi ug hilayo kita sa mga disgrasya, aksidente ug mga katalagman mga papang. So ato nang sugdan mga papang ho, ato nang sugdan mga papang ang atong pagbasa sa atong ebanghelyo. Sige ano mga papang kay ano, lain kay panahon din no, init ulan no, subawan gyud ka ubhon gyud ka, ako ubo baling dugayan ni ako ubo mga papang dahil katol dahil primero ubo dahil katol ng tutunlan dahil paghuman ni ubo na po nga ukal kayo sa katanan no, ukal kayo sa katanan mga papang. So amping dang tanan mga papang sa tuwang panglawas no, ilabi na sa ting-ululan og sa ting-init, ulan init nga panahon mga papang. Inom tagdaghang tubig mga papang. Okay, musugod na ta sa pagbasa mga papang no, sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo chapter 22 34-40. Sa pagkadungog sa mga Parasiyo nga mga Sadusiyo, gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo
Nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo ang atong itubag, daygon ikaw o Kristo, sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Okay mga papang, dining dapita mga papang sa atuang gospel, no, sa atuang ebanghelyo, gipakita ni Jesucristo ang duha ka sitwasyon mga papang, no, Old Testament and New Testament. Sa karaang kasulatan mga papang, si Jesucristo nagmando ug naghatag og balaod pinaagi ka Moises, no, didto sa Mount Sinai mga papang, ug nakaambit pud ang mga propeta niini, no, mao ang 10 commandments. Mao to ang karaan nga balaod sa atong simbahan mga papang, no, ang 10 commandments. Pero karon nga natawo na si Jesucristo, ana ta sa New Testament, bagong kasulatan mga papang, ang 10 commandments gisummarize na lang niya sa duha. Unsa ganitong una mga papang, higugma ang imong Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong una, sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag mga papang. Mao nay una nga balaod sa bagong kasulatan mga papang. Nga sa ato pa, ang Ginoo ra gyud ang atong unahon mga papang, no? Kay ngano mga papang, kay siya lamang ang atong Ginoo nga maoy nagbuhat kanatong tanan diri mga papang. Walay rason nga dili ta mudahig magampo kaniya ug mga muyo kaniya nga hatagan kita og direksyon sa ato ang kinabuhi sa matag adlaw-adlaw mga papang. No, walay rason nga dili ta makabuhat ni ana. Kay ngano, siya ang kabuhat nato niining kalibutan na mga papang. Munang bisan unsa pa ka busy nato sa tuang panahon, sa tuang kaugalingon, bisan unsa pa ka dako atong problema o kagamay atong problema mga papang, ayaw padaog niya na mga papang kung dili unahon nato ang iyang sugo. Mao nga unahon gayud nato ang Ginoong Hesukristo, no, sa paghigugma sa tibuok natong hunahuna, sa tibuok natong kasing-kasing ug sa tibuok natong kalag mga papang. Meaning to say mga papang, ang ato ang first priority mao si Jesucristo, no, wala na ilain. Ang ikaduha, i-summarize niya ang 10 commandments sa duha lamang. Munang ang ikaduha mga papang, higugma ang imong isig katawo ingon nga ikaw nahigugma sa imo ang kaugalingon. Kung nahigugma ka, golden rule mangod sa mga papang, no, kung sa imong ganahan sa imo ang kinabuhi ug dili nimong ganahan sa imong kinabuhi, mauusab na ang dili pud nimo angayan nga pagabuhaton sa imong isig katawo. Ug maayo ka na, mauusab ang maayo nimo nga buhaton sa imong isig katawo mga papang, no, ana na siya mga papang. Ngano mga papang, kung higugma ta sa atong kaugalingon, walay tao nga ipasakitan niya iyang kaugalingon mga papang, aside sa mga tao nga mga sadista mga papang, no, mapasakitan niya kaugalingon, pasakitan niya ang ubang tao, pero pipila lamang nakabuo, majority kitang tanan mga papang dili taganahan pasakitan ang atong kaugalingon, because this is the temple of God. Ang ato ang kinabuhi, ang atong kalag, no, ang atong kalag og lawas, mao na siya ang templo sa Ginoo mga papang. Munang dili angayan kita nga mudaot sa atong kaugalingon, no, kay kung dili gani daoton nato atong kaugalingon, mauusab ang mapakita nato sa atong isig katawo. Walay rason nga makabuhat kitag sala sa pagpangawat, sa pagtulis, sa pagpamakak, sa unsa pa din nga sa katong sa karaang kuan mga papang, no, balaod nga 10 commandments mga papang. Wala tay mabuhat nato kung nahigugma ta sa atong kaugalingon ug nahigugma ta sa ato ang isig katawo mga papang. So gibitik si Jesucristo mga papang, no, pero wala gayud kabitik ang parasiyo kaniya mga papang. Kay ngano mga papang, adtong panahon na mga papang, ang parasiyo gatudlo ra unsay mga butang nga maayo, no, mga gipang tudlo sa mga propeta ni Moses, mao pud ilang gitudlo sa mga parasiyo mga papang.
pero wala sila sa buhat mga papang. Mao gud na klaro kay nga istorya mga papang no. Wala nila gibuhat ang ilang unsa ilang gitudlo kung dili layo kayo ang ilang mga binuhatan sa ilang gitudlo nga mga maayo mga papang. So mao kanang tinuod mga papang no. Mao nang gihubad mo nang wala gud sila ka bitik kay Hesukristo mga papang no. Kay kung unsa ilang nakatunan ang Ginoo mao'y nagdala og kamatuoran ining kalibutan ng mga papang ug dili kana mabuntog mga papang munang wala sila igong ikarason unsa pa ilang ikasulti sa Ginoo mga papang. So mao kadtong duha ka sugo mga papang no ato kadto timan-an mga papang mga malandong kita kanunay nga sa kanunay ihatag kadto sa Ginoo sa ato ang kaugalingon pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga mulamdag kanato mga papang no sa matag adlaw-adlaw nato nga sharing mga papang no mo nang giawhag kamong tanan mga papang sa YouTube no sa YouTube i-share po ninyo na mga papang para daghan malamdagan nga mga tao mga papang no nga mahiuli na sa maayong dalan para usab makaserbisyo sila sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya, sa ilang mga anak, sa ilang kaugalingon o makaserbisyo sila nga maayo sa katilingban mga papang. Kumao ka na ang mahitabo mga papang tumanon nato kining duha ka sugo sa Ginoo nga gihatag kanato aduna kitay kahiusahan adunay dakong kalipay sa tanan mga papang ug kalambuan mga papang nga mahitabo sa ato ang kalibutan no ato kana ang timan-an kanunay mga papang kay aniya man ta sa ato ang programa sa Psalms Transformation mga papang no programa nato sa Psalms Transformation. So mao lang kadto akong i-share kaninyo mga papang sa pagkakaron. Salamat kay sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing, ilabi na sa inyong presensya mga papang. Kay dili lalim maminaw sa usa ka live o vlog nga wala ka ganahan mga papang. No? Kung makakita kamo niini sa pag-upload, ma-upload na ni sa akong YouTube mga papang kay live man kita mga papang no. Palihog na lang po subscribe mga papang ug pinduta ang all bell, like and share para daghan pod ang malamdagan mga papang. No, tabangi ko ninyo mga papang sa paglapnag sa mensahe sa Ginoo ngadto sa uban mga papang. Mao kini nga ana kita sa social media para usab makalapnag kita sa maayong balita no, sa bag-ong balita nga gimugna ni Hesukristo para kanatong tanan mga papang. God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon. Kita-kits na punta ugma mga papang. Dagan kayong salamat. Maayong malipayong adlaw sa tanan.